RMN Report. Bukod na karon ang pagpangandam sa kapulisan sa Dakpian sa Sugbo. Ano sab sa kini sa gitanaga nga pagbukas sa klase di sa syudad karong umabot Hunyo 16, 2025. Mato ni Police Colonel Enrico Figueroa kinsa mo karon ang City Director for Acting Cebu City Director sa Cebu City Police Office. Ila karon nagi tumbok ilang ila karon nagi susi ang mga eskwelahan dito sa Sugbo. Labi ito mga dagko nga eskwelahan nga mao'y prioridad nga ilang hatagan og dugang pa nga mga elevated nga mga outpost. Samtang nasarosab nga butangan og mga outpost lagi na sa mga area nga patrolyahan sa mga tactical motorcycle riding units kun TMRUs lagi sa mga mobile cars o bike patrollers. Samtang nakikilayan sa garon ang kapulisan sa Cebu City Transportation Office kon CCTO nga aron sila matabangan alang usab sa pagbantay ilabi na gyud sa kabuntagon sa lagay sa trapiko at gyud sa pagbukas sa klase sumusunod pa nga mga adlaw. Samtang nasara usab nga dunay usa ka programa karon ng Cebu City Police Office nga bisitahon nila ang mga eskwelahan nga tingwa sa bilang nga makigdialogo sa mga school officials. Samtang sa Pikas Bayan usab si Salciano Jimenez, isa mo direktor sa Department of Education sa Region 7, nagkalain usab kini nga doon na sila karoy gipangandaman usab nga mga lakang pa alang usab sa pagbukas sa klase. Matod Jimenez nga ipahigay nila ang pagpahigay sa mga balik eskwela programs karong umabot sa Hunyo 9, 2025 aron sa nga makapangandam gid ang mga tunghaan inigsud na sa ting klase din salmutan kini sa ilang sab nga mga stakeholders o mga ginikanan sa mga estudyante. Report gikan sa Cebu City Police Office. Clint Lantagos sa 93.9 IFM. Di kapugdan sa mga sa lagunang balita. Tatak IFM Balita.